Yan ako. Akong pagtulog. Hi guys, good morning. Mana mo pamilya? Pamilyang ukay, negosyong gamay. Pagsalog. Dapat salog. Urol pa na pa. Gizom pa yun, urol pa na pa. Daot. Wala ko tagda kay kuno makalaloy. Wala tawag mga piso. Wala ko ay naghigak-higak mo. Wala dyan tawag mga piso. Ako ko nabuwag sa ilahan. Ay kuno mo. Pagkatuloy. Dito yung. Para kumapit ka sa video yung. Dito. Okay, bangon. Hala! Bangon, nag-click ka ba rin? Natumba ni Gio. Uy, pakialam mo. Wala, nangatumba ng tiil. Tudloy mo, alin po, Deb. Deb, tudloy mo, alin po sa dapit. Asay mo, alin po. Asa? Hadapit. Lalagay. Awa kay alin po. Anak, bekas bukong lay.